Oh, mainit na ubi. Dala na ni panihapon ng painitan ni. Hapon na kayo. Oh. Mangga ni May. Sayo kung magkabo. Ang kuan good. Ngit-ngit ka ng kuan ba? Sayo. Ah, kahiris Jumay. Oh. Mama init og ube. Si kaldirong ube ah. Dala ni panihapon may. O pamahaw. Dala na pahaw mo. Ha? Dala pa pahaw na mo. Pamainit. Mainit ako nagwa pamkuan pag pamahaw. Pamahaw niya alas 9 painit na pod. Ube lang yapon. Uber ja ko sa init. Padi na kamadut lag bata nga na. Puro tapol mo kaon. Ba nya buntag kung hindi pangapin ako. Mao ja ko ni Uber japon. Pagkaon to Uber japon. Ah. Kahapon Uber japon snack. Sakpan naman kading yung koordinado. Second. Dakpan na ako to. Iro di ay, hiniktan. Dakpan ng iro. Abil mo kung saan nag-gold, di kanina. Iro nito. Saan di akong kasi iro, no? Iro ni tatay. Tatay ha ganyan. Saan ta mga laman ganyan tay? Saan ang grocery ko ato dong? Naantay kwarta. Dakang kwarta. Buya tatay. Kaya na? Kwarta. Baktas na lamanan ba, no? Wala kagid ko kanina guro. Layo ba kayo? Sakay ka siya. Dali man naabot. Nayusahay nga murag kapoy na siya ba. Baktas guro siya. Kayo. Kaniha kay murag laski man nangabo ko ng tubig. Dagang kwarta karo pizza 15. Ano pod? Kalupok. Dagang kwarta lang siya jadi go ang sabon. Tatay. Tayo wala kayo sabon tayo, tayo shampoo tayo. Hindi natin lagi uli natin sa tubidal kita, hinahapay pa siya. Mga ang kwarta. Kwarta. Kuya ko tatay na ligo eh. Dali ra makaya mo ra makadok ka mo uwan. Tuwida ko ni tatay. Malagwa sabon basta daghang kwarta. Dagang ulo sa kwarta. Okay ra. Maho ka ng kwantay. Imaho kang libuhon. Buhol na tayo. Padato siya, sige ingan siya nga. Munang bitsin siya kay marat-marat. Ito na no? Tatay. Init po kayo. Di po po lagot na yung bukor. Wala, yabi diri ko. Yabi diri ko. Ay, Kung lang tayo. Taguan mo gani ha. Ilaw niya na. Kaya sa dia pag... Wala hadlok na may. Ikaw naman isa. Ha? Mayroong tulog ni mo. Ito lang yung permiro yung kadi ko rin hadlok. Dapat miro. Listing mo diri ang kwan. Dire na din pangwartadagan. Bukid. Magdaghang kay kahoy dia. Magkahaga maguling kwarta yapon. Wala may problema magbayo. Ang tinong magpalit, basta maabot ng kasada. Ano may motor? Pahawol sa kwan. Tangan ng lugar niya, magpaktis yung kaso. May wakot. Bahalag mga tumba ah. Ewan, butangan na nagkuhan. Kalyer, paharay mo. Yan. Pako. Pako.
Pagawas mo sakop. Balag matumba basta kay kwarta. Nadugmok ang uling abot ko sada. Abot ka sa ada, uling. Abot ko sada ang uling tunga na lang. O si Kusik. Napulbos ng tanan. Easy dito right. Sangit. Sangit ang pan. Nabe, matira tabe. Ngit na oh. Itagdalan ron. Ha? Itagdalan, ito lang ngita. Mana ka mo subida dito may. Ubabaw. Hindi mo mabubuag sa iyo. Ano, kasi dito na mo ka makatulog ba. Layak na daw siya dito? May. Ken? Bubual na po. Ha? Layak na daw siya dito. Layag ko ito kahapon. Jumay. Ito ka dito kahapon. Kainom daw siya pagkarot daw sirit o dahil. Uli, japon ko dire. Uli ka. Uli. Iya, di aron mo kasayo ka ukma ba? May taon ba? Ron? Uli aja ko dire. Lai, sa gatos. Sa gatos. Kila may? Bahay, mahubog ka rito. Di na po. 500. Yaw bali oh. 500 mamisos ko ato kung kwan be. Ha? Helmet ug katong Oh. ya kagaju may susi. Ato ang susi. Dala di. Oh, ngit-ngit na oh. Nanong day bulan. Padong na ngit-ngit. Oh. Kung kayong palibot, lupad ng kabog oh. Nguli na. Mais ni mo may. Anak ko ni mo. Hoy. Anak ko no. Init kay. Ito pa dong oh. Wala lagi siyang bayad yun. Ang susi be. Wala na yung utang niya ba? Bag na ko. Ano ang bag? Pila mo? Patay na be? Dapa. Nakalitot mo na ka-okay na sa mo. Isa. Nakabalik niya. Ay. Dong balay. Larga na ta. Pero kung kalo be, mong kuha be. Uy, akong bag mahulog ng Ting lumek. May tulote, may lang simulan ta. Bato kayo mo tabis kayo na. Na dahil mga utang dahil mga sigasigan. Ngabe. Tara. Ta. Yan oy. Oh, ngit-ngit ng dalan dyan o. Tara ta. Ginalian.